Sa Eastern Visayas, bisan na humana ang eleksyon, papiling nakalerto ang kapulisan aron pagsiguro nga wide out ang mga mahitabo sa komunidad. Gikan sa lungsod sa Palo, sa lalawigan sa Leyte, adunay live report si Nico Sereno. Nick. Yes, Land, generally peaceful kung mahulagway sa mga opisyales ang nahitabong eleksyon dinhi sa tibok Eastern niadtong Lunes. Sa election officer sa Comelec Leyte Province, hapsay ug tunhay ra nga napahigayon ang eleksyon niadtong Lunes. May mga kakulian man nga nasugatan atol sa botasyon sama sa naguba nga makina apan dili kuno kini ingon ana kadaghan itandi sa miaging piniliay. Bisan sa dagan sa proklamasyon sa kandidato nga mananaog, paghulagway ni Attorney Antonio Gulay Jr. mas paspas kini itandi sa miaging mga eleksyon. Miyerkules sa udto na proklamar na nila ang tanang winning candidates. Samtang sa ilang bahin gihulagway sa kapulisan, hapsay ug malinawon sa kinatibuk-an ang eleksyon sa tibok Eastern Visayas. Matud sa Police Regional Office 8, wala sila inatala nga mga untoward incidents ug election-related violence. Pasabot ni Police Brigadier General Bernard Banak, kaniadto may mga lugar sa miaging mga eleksyon nga dunay mga insidente. Mapasalamaton si Banak sa kooperasyon sa tanang sektor. Apan bisan kung nahumana ang eleksyon ug naproklamar ang mga kandidato, di gihapon muluag ang PNP sa ilang alert status. Lan, bisan ko nahumana ang eleksyon, magpabilin gihapon kini pipila ka mga restrictions tungod period pa man hangtod sa Hunyo 8. Lan? Daghang salamat, Nico Sereno.